balik ta sa Big Rock again. Pero karon last na akong anhiw ako kadayon kay inani nagamto nga oras medyo init na plus wag nang ngitom akong pananaw pag-abot diya sa tunga-tunga. So karon ako wa ko nagdalag kauban kay aron ako lang case hinahinay lang yun, spinning paingon sa taas. Sometimes yung kakabalo din ikod sa imong face ko na kay kauban kay uban kusgan kay sila. So abi ni mog hinay ra imong face pero layo na dito sa imong normal nga face. So muhangat na yun ka. Karon akong goal di kayo muhangat di tani. Subida man ni for almost 2 kilometers. Nahinay lang ko. So naiga pangutana nga unsa day mo hunahunahon kung gadagan ka. Unsa say akong hunahunahon kung magbike. Kung gadagan ko, wag iko'y gawin-naon. Zero. Concentrate lang dagan. Walang ganahan kung magdagan. Kung magbike, kung tanaw kung dool na ba. Una-una ka sa terrain. Labi nag-off-road. Mo agi. Yung ginhawa paminaw ni mo muray mga konsentritan kaya uban ganam sila magdagan kay makaplan sila. Ako dili ilom lang wala lang.